Asawa sa 52 anyos nga lalaking nalatayan-patay sa usa ka dump truck niadtong Sabado sa may Marcelo Fernan Bridge. Anda mo pasaylo sa truck driver apan dili sila mosibog sa kaso. Siluan Merondina sa report. Sa mapait nga nadangatan, naka-close casket ang haya sa 52 anyos nga si Rudy Malingin Amistad sa panimay ni ini sa Abuno Pahak. Matod sa iyang asawa nga si Concepcion Casio Villara sa Amistad, nakapanawag pa kaniya ug sa ilang anak abroad pasado alas 10 sa buntag niadtong Sabado ang iyang bana. Niadtong higayuna, may gitrabahong combo term ang iyang bana sa usa ka dakong beach resort sa Lapu-Lapu City. Kung maguwang na pagkahapon, na-confirm na nila ako ragaywa, giyod kahibaw, niya nakatap na dahil sa Facebook nga akong tagtungod wagid kahibaw. Kingnan ko sa akong maguwang asa si Titing, ko nga to sa bloater. Nag-ayon, nagtabi pagali mo ganina. Oo, to sa bloater. Asa man siya, nga nung pa man mauli karon. Kung siya na ako'y na-istorya ni mo, dawata lang. Sa bana-bana ni Concepcion, posibleng gika na malit og piyeza ang iyang bana ug pabalik na kini sa Lapu-Lapu City, dihang nalatayan og dump truck samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Ako pag inibawan nga nalatayan, ilatayan, nga naaman ta siya sa slowly. Bisan pa, kanaing nakadungog ko istorya ni Ingon nga, kanang wa siya kakitaon niya, granting but not admitting, nga wa siya kakitaon, wa siya kakita nga slowly. Usa ka kakugihan, mapinanggaon ug way bisyo nga bana si Rudy matud sa iyang asawa. Gani gipasigarbo pa sa iyang asawa ang ilang panimay ug garden nga bunga sa ilang pagtinabangay. Kay pulos na nagtrabaho ang duha nila ka mga anak, gilihok na sa ilang usa ka anak ang petition papers aron unta sila mularga abroad. Apan daw miurong og kalit ang tanan alang kang Concepcion tungod sa hitabo. Gani wa na siya makigatubang pa sa dump truck driver nga si Aldwin Hermosilla. Wala pa, ma'am, kay wa man dyan ko mo adto, ma'am, kay basin, di na ko makatunga, mauna ang ilang kihatang na ako nga mental stress, ma'am, di gid na makuha na ako. Ugmang adlaw, gikatakdang ilubong na si Rudy sa usa ka pribadong samang sa Lapu-Lapu City. Sakit man ang nahimong kamatayo ni Rudy Amistad alang sa iyang pamilya, apan matud sa iyang asawa, andam siyang mupasaylo. Apan wa kini nagpasabot nga moatras na sila sa kaso. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.